12,000 ka mga magtutudlo sa Central Visayas ubos sa Department of Education ang moabag sa Commission on Elections karong May 12 national and local elections. Matud ni Dr. Salustiano Jimenez, Regional Director sa DepEd 7, nga andam na ang mga magtutudlo alang sa eleksyon. Sa 12,000 ka mga magtutudlo, kapin sa 1,000 kanila mualagad sa eleksyon. Kapin 500 kanila magsilbing mga electoral boards, samtang ang nahabilin magsilbing mga support staff. Samtang gipahinumduman usab ni Jimenez ang mga magtutudlo nga sigurudoong non-partisan gayod ug way dapigan ug di magpasagad og post sa social media. Remember nga ang eleksyon dili na kada adlaw nga dili ni lifetime nimong magunitan nga tungod ang eleksyon maning ana ka, but ang imong pagka maestra dinha ka nagsalig para ma-sustain ang imong panginahanglan sa imong pamilya.